kining mga daghan mig mga cases dire nga gikan sa mga renewal movement kana bitong ga-practice anang speaking in tongue. So ang speaking in tongue duha ra gyud nang tinuod ana. Kanang speaking in tongue di masabot peligro na. Pero dili na to i-close ang atong kanang hunahuna nga nagay speaking in tongue. Nga ang Espiritu Santo naghatag gyud og ana nga gasa unsa man ang speaking in tongue di ay abilidad na nga ihatag sa Espiritu Santo nimo nga makasulti ka sa laing pinulungan. For example, ang gasa ni San Vicente Ferrer, ang iyang giwali, butanta ako, gawali ko Bisaya. Pero ang mga langyaw nga naminaw sa akong wali, nakasabot kay ang ilang pinulungan mo, ilang nadungog mo na speaking in tongue. Mo na si San Vicente Ferrer, bisan og lumad nga pinulungan ang iyang gigamit, pero katong mga langyaw nga nakadungog sa iyang wali, nakasabot og nakabig sa pagtuo. Na ikaduha, ibutang ta ako wa ko maka-eskwela og English, wa ko giko kamao mo kanang ubang mga lengwahe. Kung suguon ko sa Ginoo nga magmisyon anang dapita, makasulti ko sa pinulungan sa mga tao anang dapita bisag wa ko ka-eskwela. Mao na tinuod nga speaking in tongue. Pero kanang puro ta Bisaya. Puro pasud ta Katoliko ane. Ug naa man gani mensahe ihatag ang Ginoo, dapat mensahe nga masabot. Wala nga man ang galigid-ligid na to. Iya rin na sa Espiritu Santo. Mauna nga sa among kasinatian dire. Yan amo gyud ning barugan. Dili na gyud maihap sa mga tao nga naka-experience anang mga butanga giharas gyud sa yawa. Ang uban operasyon, obsession ug ang pinaka-worst gyud possession. Sa akong personal nga experience, kining mga tao nga nice speaking in tongue nga glosolalia, kung maposes gani na sila, perteng dugaya mulayas ang yawa. Moabot pa nagduha, tulo, upat, katuig, usa, maulian. Grabe. No, na dili na mo kumpiyansa na mga suko ra ba ng mga renewal movement na mo bahala gog masuko mo. Wala man may mo condemn nga kana nga community totally evil. Wala. Naalan sila pipila ka mga practices nga dili atoa. Gikan sa Pentecostal movement. Kay gikan sa Protestante, dili nato na i-practice. Kay dili man na ato. Pero kanang pagsimba, pagkalawat, pagdevotion, pagsuporta sa simbahan, mayo na. Mao na good nga naa nila. Pero mo na nga, sayop po nang moingon ta nga, mga yawa, gazod na sila tanan. Sayop na, naghukom na ta. Kalay pipila ka mga practices nila nga angay natong i-correct. Kung di sila mo dawat, mapute mahimo. Kaigo raman ta mo sulti sa tinuod.